We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagko ug pinakulayong balita sa Mindanao. Ako si Tec Ocampo. Sara Hilomen Velasco. John D. Esteban, live, gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Hapit sa usa ka gatos ka miyembro sa usa ka simbahan sa may Barangay Buda, Davao City ang nagpositibo sa COVID-19. Ano ang report ni Argil Relator? Sukad nagsugod ang pandemya, nagpabiling COVID-19 free ang Barangay Buda sa Marilog District, Davao City nga usa ka highland tourist destination. Apan sa pagsulod sa bulan sa Agosto karong tuiga, nakasulod ang virus sa maong barangay. Sa report gikan sa DOH-11, August 3, natala ang tulo ka kaso nga pulos residente sa Barangay Buda. Hinoon, naka-recover na ang maong mga pasyente. Apan niadtong August 23, usa ka 36 anyos nga babaeng residente, kinsa miyembro sa simbahan sa lugar, ang namatay ug nasutang positibo di ay kini sa COVID-19. Wala matud pa kini medeklara sa iyang tinuod nga health status. Ug wala naman tayo sir, wala ginamo na-determine nga na-aday na siya kay amo man ko na siyang ginapamonitor sa among health worker. Ang ilang mag-reply is okay rami, wala man. Wala problema. Duha ka hugna sa community swabbing ang gipahigayon sa mga kaubanan niini sa simbahan. D97 ang nagpositibo. Sa pagpanubay sa barangay, nagkatapok sa usa ka venue ang mga miyembro sa duha ka simbahan dihang nagpahigayon og mga aktibidad. Ang sa sentro man gud nga ilang venue is balo mo sila nga dili pwede, ibawalan na ginako. So wala sila diya sa sentro. Na sila isa ka area dito sa Luyo. Wala may kahibalo, dito na sila nagkatapok, dito na sila nagkatigom. Purok 5, 6 ug 8 ang apektado karon sa gipahigayong lockdown. Gi-isolate ang 20 ka mga nagpositibo sulod sa ilang simbahan, samtang ang uban nag-home isolation. Sanglit pulos mga magbanay ang nagpositibo, kinsa gipanghatagan na sa barangay ug food packs. Nakatakdang magpahigayon na sab ug laing hugna sa community swabbing karong Miyerkules. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. COVID-19 Delta variant nakasulod na sa probinsya sa Camiguin ug mga lungsod sa Upol, Hasaan ug Villanueva sa Misamis Oriental. Ano report ni Cyril Chavez. Gikumpirma ni Camiguin Governor Jordin Jesus Romualdo nga nagtala na og unang kaso sa COVID-19 Delta variant sa probinsya. Apan wala niini gibutyag ang detalye sa mong kaso. Busa tungod niini, gimando na sa gobernador ang paspas nga pag-imbestiga kung asa posibleng nakuha among variant sa sakit. Formally inform the province of Camiguin whose samples were recently detected to have the following: B1617.2, B.1.617.2. Muna siya ang Delta variant. Isa ka buok, diri sa atos Camiguin.
Awag sa opisyal karon ang kooperasyon gikan sa katawhan hilabi na sa pagpabakuna. Di na gusto mamatay, pero kung di ka mapabaksin, wala gitay problema. Samtang sa Misamis Oriental, nagtala na og unang mga kaso sa COVID-19 Delta variant ang lungsod sa Upol, Hasaan ug Villanueva. Sa gipagawas nga statement sa Hasaan LGU, mga residente sa Barangay Aplaya, Lower Hasaan ug Natubo ang tulo ka nagpositibo sa Delta variant. Usa niini ang recovered na, samtang ang duha og ilang close contacts naka-quarantine gyapon. Sa Villanueva, gipaklaro ni Mayor Ginny Uy Mendez pinaagi sa social media nga recovered na ang 24 anyos nga lalaking taga Barangay Balacanas. 15 nagpositibo sa Delta variant. Trabahante kini sa usa ka pribadong kumpanya sa Villanueva. Agosto 1 siya nagpositibo sa COVID-19 ug naka-recover niadtong Agosto 18. Apan Agosto 28, may gawas nga positibo siya sa Delta variant. Nakatakda kining ipailawong pagbalik sa repeat swab lakip ang iyang mga close contacts. Samtang usasab ang natala nga kaso sa COVID-19 Delta variant sa Upol, Misamis Oriental. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Bagong quarantine classification sugod ugma September 1 gipagula sa Malacañang. Atong Siron pinaagi ni ining report. Daan ang gibutyag ni Davao City Mayor Sara Duterte nga unta mabutang na sa General Community Quarantine ang syudad aron mas daghang negosyo ang maka-operate. Apan base sa gipagulang quarantine classification sa Malacañang, magpabilin gihapon kini sa GCQ with heightened restrictions sugod September 1 hangtod 7. Ipailawom sab sa susamang klasifikasyon ang Davao del Norte, Davao Occidental ug Davao de Oro sa Region 11, Zamboanga del Sur sa Region 9, Misamis Oriental sa Region 10 ug Butuan City sa Caraga Region. GCQ ang Zamboanga Sibugay, Zamboanga City ug Zamboanga del Norte sa Region 9, Davao Oriental ug Davao del Sur sa Region 11, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, North ug South Cotabato sa Region 12, samtang sa Region 13 mao ang Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands, samtang Cotabato City sa Barm. Samtang ang Cagayan de Oro City lang ang nag-inusarang MECQ sa Mindanao. Ang ubang lugar nga wala na isgutan, ipailawom sa MGCQ. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Usa ka krematorium sa Cagayan de Oro City gireklamo sa mga residente. Atong Siron ang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James! Tek, wala na makapugong pa ang mga residente nga nagpuyo dool sa maong krematorium sa Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City tungod sa baga og itom nga aso nga ginabugan niini. Baga og itom nga aso mao kini makita sa cellphone video nga kuha ni Jane Saligumba nga taga Zone 7 sa Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City. Tungod sa kaitom sa aso, daw ligid ang gisunog. Apan sa pagsusi sa GMA Regional TV 1 Mindanao, panghaw sa krematorium BI ang hinungdan sa maong aso. Nabalaka ang mga residente sa palibot tungod sa kabaho ug baga ang aso ang ilang mahanggap. Ang ilang pagluto sugod nga naa ang COVID. 24 hours na gyud ni sila sir. Usahay gani di na may makakaon sir kay tumatiming ting pamahaw na mo. Baho naman kay di syempre among pagkaon amo na lang biyaan. Pagkapaniud to sir, grabe na pug kaayo. Hantod magabi. Bisag tulog gyud mi sir makabaho gyapon mi. Di na lang po ko katulog kay bisag manira mi musulod gyud ang baho labig hangin bitaw ay lang aso dinhigin padulong sa ubos. Nanawagan karon og tabang ang mga apektadong residente sa lokal nga panggamahanan. Unta tabangan unta mi nila dire nga ila punta nang malihok ang krematory diha kay dili kay permanente na lang may magsimuta ng aso. Gilayong nagpahigayon og inspeksyon ng Clenro sa maong krematory. So ang gakos og itong aso sir kay dili ang tao mismo nga ginakremate. Ang gakos gyud is kanigi nga itong mga additional nga mga gamit. So ang mga personal belongings sa tao, so mga cellphone lugar niya gaka-appeal daw, mga wallet, mga jewelry. So apil na siya karon sir sa gakakremit sa uban sa tao. Mihangon na lang o pagsabot ang management sa krematorium o pipasalig nga ilang solusyonan ang problema sa labing daling panahon. Gikan sa pag-start sa atong cremation process, first up to 3 minutes lang na siya sir nga ingon ana kay ang pagkuan raman ana sir ang pagsunog so taman sa matunaw na tong plastic ug katong mga linen nga kuan so mawala ra po din siya. Tek mismong ang DENR Environmental Management Bureau na ang misusi sa maong krematorium karon aron hingpit na nga masolusyonan ang maong problema. Tek. Okay, daghang salamat James Paulo Yap.
Magpabiling Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang makaapekto sa panahon sa Mindanao. Base sa weather forecast sa Pag-asa, muarang-arang ang kahimtang sa panahon sa Mindanao apan posibleng gihapon makasinati og mga pag-ulan ang ubang parte sa isla ilabi na sa kahaponon ug kagabion. Samtang makasinati isabog kusog nga pag-ulan ug thunderstorms sa pipila ka mga lugar sa Zamboanga Peninsula, Lanao del Norte, Lanao del Sur ug Agusan del Sur epekto gihapon sa ITCZ. Dinhi sa ato sa Mindanao, aduna kitay gakakita nga general improvement sa ato ang weather. Apan makasinati gihapon kita sa panalagsang pagdag-om nga aduna sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa posibilidad nga adunay mga isolated or mga patak-patak na mga pagbundak sa ulan, kilat ug pagpanalugdog. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Duha patay duha angol sa managlayang aksidente sa General Santos City. Ani report ni Cyril Chavez. Patay ang driver ug angkas sa usa ka motorsiklo nga nailang sila Ramper Chan ug Jundi Lozada. Human ma-head-on collision sa usa ka pick-up truck nga gimaneho ni Junior Asuncion sa National Highway sa Barangay Tambler, General Santos City. Base sa investigasyon, padulong sa downtown ang pick-up diyang pag-abot sa may Jensen Fishport, kalit lang kunong misugat ang motorsiklo hinungdan sa bangga. Sa kakusog sa impact, napasok ang motorsiklo sa truck samtang nalagpot ang mga sakay niini. Gikustudiya na sa kapulisan ang driver sa pick-up alang sa dugang investigasyon. Samtang, duha ang angol human mabalintong ang usa ka SUV sa Jensen Digos Macar Road sa National Highway sa Barangay Labangal. Sumala sa nakakita sa panghitabo, daw nawad-an og kontrol ang driver sa SUV una mabalintong. Duna kunoy duha ka sakay sa SUV ug uniforme sa Coast Guard ang nabilin sa sakyanan. Gidala na sa balay Tambalanan ang mga nasamdan. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka Swiss national nga stranded sa nadaot nga yate sa Sulusi na rescue sa Philippine Coast Guard. Giguyod na lang sa Philippine Coast Guard kini nga sailing yacht padulong sa Zamboanga City Port human na madautan duol sa Tubataha Reef sa Sulusi. Sakay nini ang 61 anyos nga Swiss national nga nailang si Peter Niklos. Kinsa anaa na karon sa maayong kahimtang. Gikan sa Chateau Negros Oriental, si Niklos ug padulong unta sa Puerto Princesa sa Palawan dihang nagkaproblema ang makina siyang yate. Miresponde ang BRP Bagakay sa Philippine Coast Guard sa distress call sa Langiao. Girepair pa ang yate karon sa Zamboanga City samtang anaa pauna sa kustudiya sa Coast Guard ang Langiao kinsa fully vaccinated na sab samtang nagpaabot og clearance gikan sa Bureau of Immigration. Problema sa supply sa tubig sa usa ka subdivision sa Barangay Malanang sa Upol, Misamis Oriental, gireklamo. Ani ang ato ang balitang barangay sa report ni James Paulo Yap. Dismayado si Nanay Sinaida Durol. Tungod sulod sa pipila ka tuig, wala paghihapon masulbad ang problema sa supply sa tubig sa City Home Subdivision sa Barangay Malanang Upol, Misamis Oriental. Tumang kahasol ang ilang nasinati. Tungod kinahanglan pa nga magbayad sa paghakot og tubig gikan sa sapa o sa deep well aron magamit sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Mamayad mi og tag 70 pesos per drum sa water. Para makatubig lang mi kay kung dili wa man gyud uga man gyud ka. Pero magbayad gyud mi og minimum sa water district. Aron malibyuhan ang problema sa tubig, nagpakalot na lamang og kaugalingong deep well si Nanay Alicia Makapala kay dili na makaya sa iyang bana nga maghakot og tubig tungod sa edad niini. Bisan pag deep well mi, kaluoy sa ming akong mga kauban. Walay mga tubig niya kung labi na kung dili gid sila maka-deep well. Kay dako-dako bayasab ang dami sa deep well. Aduna nay gitagana nga 12 ka mga gripo ang barangay ug ang developer sa maong subdivision aron temporaryong masolusyonan ang maong problema apan dili gihapon kini paigo tungod sa dako nga populasyon sa maong subdivision. Pagpasabot sa kapitan, pasensya na gyud kamo sa kadtong wala maagasi ang iyong gripo tungod kay gi-inspection pa sa atong water district kay daghan kay leaking o daghan kay barado ang linya. Sigon sa Cagayan de Oro City Water District, aduna na kuno sila'y panagsabot sa usa ka bulk water supplier aron nga motabang sa pag-supply sa tubig. Bastante kuno ang supply sa tubig, apan dili pa maabot ang eksaktong pressure aron makaabot ang tubig sa tagsa-tagsa nga panimalay. Kay kinahanglan pa nga ayuhon ang mga linya nga adunay leaking. Nakapaghihapon ta sa mga
technical adjustment stage pero kasugod na gyud ang supply. Okay. O sige mig-monitor kung unsa ang sitwasyon na dito karon. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paluyap para sa One Mindanao. Senador Christopher Lawrence Bongo wala gidawat ang nominasyon kaniya sa partido sa PDP laban sa pagka-presidente sa eleksyon 2022. Samtang President Rodrigo Duterte gitanggal na isip party chairman sa PDP laban Senator Manny Pacquiao faction. Ilang gipuli mao si Senator Aquilino Coco Pimentel hulip sa Presidente Duterte. Ang maulakang sa paksyon gikatawan lang ni Energy Secretary Alfonso Cusi, chairman sa PDP laban sa kampo ni Pangulong Duterte. Gitawag nga usa ka komedya ug irrelevant na ang pagka-chairman ni Senador Pimentel. Samtang sa pikasbahin sa sulat nga gipadala ni Senador Bongo kang Energy Secretary Alfonso Cusi, ang presidente sa PDP laban nagpasalamat kini sa endorsement kaniya isip kandidato sa partido sa pagkapangulo ug Pangulong Rodrigo Duterte isip vice presidente. Tutukan na lang kuno niya ang iyang trabaho isip chairperson sa Senate Committee on Health pinaagi sa pagtabang sa katawhan nga malampasan ang pandemya. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Lapas 13,000 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. 13,827 ang new COVID-19 cases sa nasod karong adlaw. Busa misaka sa 1,989,857 ang total COVID-19 cases. Sa Mindanao, 31,169 ang confirmed COVID-19 cases sa Region 9 nga dunay 976 active cases. 57,899 sa Region 10 ug 11,757 ang aktibong kaso. 68,261 sa Region 11 nga 11,773 ang wala pa naayo. 36,675 sa Region 12 ug 4,591 ang active cases. 29,772 sa Region 13 nga 3,079 ang aktibong kaso ug 10,341 sa BARM nga dunay 666 ka aktibong kaso. Gitakda mag-abri karong nga Setyembre ang Igacos General Hospital alang sa mga pasyenteng mataptan og COVID-19. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Sigun sa ulahing talaan sa DOH, natala ang unang Delta case sa Samal Island kinsa usa ka 29 anyos nga babae nga taga Barangay Peña Plata. Naswab ug nagpositibo kini atong July 15 kinsa dunay mild symptoms ug na-admit sa LGU Managed Temporary Treatment Monitoring Facility. Human sa 14 ka adlaw na discharge kini sanglit naka-recover na. Sigun sa DOH, nga ang tanang F1, F2 ug F3 close contacts niini gikinahanglang i-retest. As of right now, ang naibigay po nila sa amin would be pending results muna po daw yung ating case for Davao del Norte yung nasa Samal po. But as to how many cases po, we are still currently following them up for further po na details for these cases. Sanglit asymptomatic na karon, gipaningkamutan sa Samal CHO nga mapungan na posibleng pagkuyana pa sa virus ug nanawagan sa mga Samalenyo nga mamahimong kalmado lang ug mutuman sa striktong health protocols. Sa pagkakaron, ang Samal Island nakatala na og dulan 1,400 ka kaso sa COVID-19. Kapin 140 ang active cases ug adunay kapin 300 karon ang ginaobserbahan kon PUM. Sumala ni Mayor Al David Uy nga puno-puno ang ilang mga COVID-19 facility. Busa na kung tabang kung mag-abri na karong Setyembre ang Igacos General Hospital nga gitagan ng ospital alang sa mga mataptan sa virus sa isla. Ginapaspasan namo ron, especially na medyo decking ang mga hospitals nato, both the government and private hospitals, decking tanan. So baka tabang ni sa mga taga-isla, especially na medyo rising ang COVID cases nato ron diri sa isla. Kanhi pribadong ospital kini nga nanarado, busa gikontrata kini sa Samal LGU aron magamit. Nalangan lamang ang pag-abri niini dihang na-quarantine ang mga nagtrabaho sa renovation sa ospital. Closed down siya because of the pandemic. Then istorya namo ang mga tag-iya, arkilahan sa city, naami ginahimo na MOA karon. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Jose Abad Santos sa Davao Occidental nagpatuman na sa Sunday border lockdown sama sa ubang lungsod sa probinsya. Aniya report.
Bantay sarado sa kapulisan ang Mangile o Kitayo border atol sa unang implementasyon sa Sunday lockdown sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental Agosto 29. Base sa executive order ni Mayor Jason John Joyce, dili gayud pwede mo gawas ug mosulod sa border sa lungsod. Gawas lang kung emergency, samtang sulod sa lungsod essential nga lakaw lang ang tugutan. Para po maiwasan yung pagdami din po ng cases sa Jose Abad Santos po, we deem it necessary to close our borders kahit sa Sunday lang po para mabawasan lang din po yung movement ng mga tao on Sunday. Parayon usab ang pag-roving sa otoridad sa kasikbit nga mga lungsod sa Malita, Santa Maria ug Don Marcelino sa probinsya nga una nang nagpatuman sa susamang mando. Siyempre, malaking tulong ito kasi nalilimit nga yung movement ng mga tao. So tayo naman ang mga namamaximize natin yung pagbabantay talaga. Sa karon parayon gihapon ang pagsaka sa COVID-19 cases sa Davao Occidental. As of August 28, 2021, miabot na sa 1,847 ang confirmed COVID cases sa probinsya. 475 niini ang aktibong kaso. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Dugang supply sa duha ka klaseng bakuna sa COVID-19 na miabot sa Davao City Lunes sa buntag. Miabot ang 50,200 doses sa Sinopharm vaccine o 1,200 doses sa Oxford AstraZeneca. Mas mapaspasan pa ang pagbakuna sa Davao Region tungod sa padayong pag-abot-abot sa mga bakuna sa Davao. Sa pagkakaroon, ang Davao Region nakadawat na og 2,403,770 doses sa COVID-19 vaccines. Ipang-apod-apod dayon kini sa naglalayng lugar sa rehiyon. Bagong minimalist cafe nga daw nakatago lang sa sentro sa Davao City, patok karon sa millennials. Atol sayron ang sikreto niini sa report ni Chin Sabute. Gusto ba mo og mala Korean o Japanese nga experience samtang gainom og lokal nga kape? Dili na kinahanglang mulayo pa sa syudad tungod kay dunay bag-ong minimalist cafe luyo sa mga dagkong gambalay sa Nara Street sa Davao City. Gitukod ang maong cafe ni atong Enero karong tuiga lang sa 28 anyos nga medical technology graduate nga si JB Ponce. Kumpara sa naandang mga concept cafes, walay mga lamesa ang maong cafe. Apan komportable ang mga customer tungod sa kasimple ni ini. Kanang simple lang, kanang limpyo, o mag-serve jud ko quality local specialty coffee. Gina-harvest pa sab gikan Mount Apo ug ubang dapit sa Mindanao ang mga coffee beans nga ilang gamit. Hinungdan nga daghan gayud sila og mga suki. Unique gyud ang ilang coffee, ma'am, and ang vibes gyud minimalistic ang ilang vibes. Besides sa doon lang among balay is naaladera and ano siya affordable. Yung gusto ko sa place kasi is open air. Sumala sa tag-iya, dili kuno kinahanglan ang garbosong disenyo sa cafe. Simple apan tinud-anay nga serbisyo lang, sakto na. Not only serving coffee, but to share our happiness, our customer service to our customers. Kana lang jud akong gusto sa kinabuhi. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Chin Sabute. Para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Duha ka miyembro sa New People's Army misurrender sa kasundaluhan sa Claveria, Misamis Oriental. Ubay-ubay ka mga high-powered firearms na recover. Samtang cash assistance gitunol sa mga kaning rebelde sa Bukidnon. Anang report ni James Paulo Yap. Bitbit ilang mga armas. Bitahan sa 58 IB sa Claveria, Misamis Oriental ang usa ka alias Ong, Vice Squad Leader, og alias Talin nga miyembro sa New People's Army ubos sa Sub-Regional Committee 1, North Central Mindanao Command. Ang pagtahan sa maong mga NPA resulta matud pa sa way puas nga offensive operation sa kasundaluhan sa mga bukiron nga bahin sa Misamis Oriental, Bukidnon ug Caraga area. Gitudlo ni alias Talin ang usa ka arms cache sa Barangay San Luis ug na-recover ang 7 ka mga AK-47 rifle ug usa ka M16 rifle ug mga buhing bala. Ipailawom ang mga misurrender sa debriefing. Ubos sa Enhanced Community Local Integration Program kon ICLIP. Napakalaking epekto ito sa pagkawala na kanilang baril, mawawalan sila ng kapangyarihan na mag-asik ng lagim o mag-terrorize sa ating mga mamamayan.
Sa Malitbog, Bukidnon, siyam ka mga kanhing rebelde ang gitunulan og cash assistance. Mismong si 4ID Commander Major General Romeo Browner ang mitunol sa livelihood assistance kit. 5,000 pesos cash aid gikan sa Malitbog LGU og 10,000 pesos gikan sa DSWD. Mabibigyan sila ng magandang opportunities at siguraduhin natin ang kanilang safety and security. So yun ang panawagan natin. Ako, si James Paulo Yap, para sa One Mindanao. Misalang si Kapusong Bea Alonzo sa digital content nga GMA Regional TV Ask o Anong Sagot Kapuso? Lakip sa mga gipangutana ang iyang kahibalo sa nagkalalang dialect sa nasod. Nasabtan baka niya? Atong sayron ang iyang mga tubag sa report ni Chin Sabute. Naglibog ko sa inyo. Naglibog ko sa inyo? Game na game ang US kapuso nga si Bea Alonzo sa pagtubag sa mga pangutana atol sa GMA Regional TV Ask o Anong Sagot Kapuso. Parang McKenna, man. Parang hello or halika? What? Ay, tama! Daw anad na si Bea sa mga pinulungang Bisaya tungod kay perfect ang pag-translate niya ni ini. Dagko. Malaki. Dako yung malaki, diba? Dagko. Sobrang laki. Alam mo yung dagko. Laki na tawag ko. Amiga! Friends na babae. Good, amiga. Oh, tama. Ug dihang gipangutana kung kabalo ba siya sa translation sa Mahal Kita, mao kini ang tubag ni Bea. Gihugugma, tika, dog. Kung nabitin ka mo, makita ang full episode sa GMA Regional TV Ask, Anong Sagot Kapuso, kauban si Bea Alonzo sa YouTube channel sa GMA Regional TV. Ako si Chin Sabute, para sa One Mindanao. Bye! Mga kapuso, way puwas ang among pagatunog balita. Bisitay ang www.GMA Regional TV ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod. Subscribe na. Ug mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si John D. Esteban. Daghang salamat sa iyong kanunay nga pag-uban ka namo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.